May gabi sa tanan, no? Gabi sa online diha nga nagtan-aw o sa atong mga silingan karon nga naminaw, no? Nga ang Ginoo panalangin ka natong tanan, no? Bisan sa panahon or nga nagkausab-usab, no? Karon perting inita, no? Nya wa ta kay bawo sa umaabot, aduna na sa iwan. Pero ang Ginoo naghatag kanato kabaskugan sa atong lawas, no? Nga bisan pa man yana, nagpabilin ta diri, nagpabilin ang atong matinud-anon sa Ginoo. Adin ni anhita sa balay tigumanan aron pagpaminaw sa lain na pod nga mensahe nga ipadangat sa Ginoo karong gabi una. Og sa di pa ko magsugod, no? Mga po pasalamat dili po nako kay murag taod nako nga wala ka pasalamat, no? Pasalamat sa Ginoo sa kanunay nga guidance, no? Proteksyon sa matag adlaw sa akong biyahe sa tanan no nga sa matag sayo dai wa ka maginusara sa imong pagmata, kanunay ta no magampo gyud no sa strength sa matag gabi no nga diin kita mga tulog mangayo tag strength para sa ugma na pod na atong panginabuhi no sa atong mga estudyante o sa mga trabante. Manapasalamat sa Ginoo sa tanan no sa kusog nga igbagting sa atong mga alarm clock, no? Magamata gyud ta bisan kakapoy. No, ako nasag-o na ako akong alarm clock mo na nga bisan alas 3 kadlaw or unsa o makamata gyud ko. Maraming salamat sa Ginoo sa kusog na iyang gihatag nato sa matag adlaw no sa akong papa nga grabe ka maka bless ayang kinabuhi no sa matag usa nga naa gid siya nagpabilin nga kanang makusganon no diha sa ingon ani nga mga tigom. Okay, grabe maka kuan lang ko no pasalamat sa Ginoo kay ang iyang mindset gid nanagid sa mga pagampo no. Kay ngano kanang mga activity kanang mga birthday no mas mo prefer gid siya nga muanhi Huwebes o Domingo. No, salamat sa Ginoo nga ingon ana ang iyang kuan ba iyang nahuna no iyang ka matidon-anon sa Ginoo nga walay kuan gid nga unahuna nga magpa-luya-luya siya kun dili magpabilin gyud ang iyang kusog diha sa mga pagampo no. Nya salamat ko sa mga butang no nga naangkon o sa mga umaabot no nga atong mga pagampo adin kita moobey lang gyud sa Ginoo no. Salamat ko na nga as we kana bitong magpadayon sa atong pagbasa sa Biblia no. Aduna kitay makuha aduna kitay murag sa akong kuan malig-on kita no. Naagi ang kalig-on gid na makahatag yun nato og kaisog no kanang obedience gid mao gina maka although atong hunahuna gi-govern good sa kuan di ba? Nata diri sa yutanon nga kalibutan nga grabe ang temptasyon no pero pasalamat sa Ginoo nga grabe ang iyang gunit gid no. No grabe kaana ko nga grabe sa asa ka. No maghigda ka, maghinokto ka. Ano anaagid ang bunlots ka away. Muna pinagi sa atong obedience no sa atong katunan sa mayong balita no sa word of God no mao ginay atong gunitan no kay mao ginay hinagiban mao ginay atong mahimong instrumento nga diin kita maka-deny maka-ignore no maka overcome sa mga temptasyon sa kalibutan no. Manap salamat sa Ginoo gibahin na usagi na sa akong na kuan karon no grabe pagpamuan ng through Holy Spirit no mao gina akong nakuan mo nang pagdasig nako sa mga estudyante tanan nga manay padayon kita sa pagampo padayon kita pagunit sa Holy Spirit kadunay nga say mo guide nato sa tanan no bisan unsay atong buhaton pabilin ta nga matinud-anon sa Ginoo no bisan sa kalisod no dili man na mo'y makapahimulag nato no salamat sa Ginoo bahin na sa tanan no akong iuli gibalik ngadto sa Ginoo. Okay karon gabi na no ano na tay daghan nga mga isgutan bahin sa mga milagro no
milagro, sa pag-ayo, no? Sa acquaintance sa Ginoo, sa encounter sa Ginoo, no? Nga din kita matag-usa, no? Lain-lain ang atong time, no? Ako year 2015, no? 14 mga half sa 14 nasugod na ang among Bible study. No, lain-lain tag time nga din gibunlot na, no? Diha sa sayop or mga des kangit-ngit nga mga pagtuo man nga karong gabi na akong titulan ng akong word karon nga God in His perfect time. Ug sa di pa ta magsugod, magampo sa ta atong gidoko atong mga ulo. Hallelujah, Lord Jesus. Lord, salamat Lord sa kagabion Lord nga imong gihatag karon Lord nga dili kini ordinaryo nga time Lord. Kini Lord mahimong different time Lord nga kami nagatigom karon Lord. Doon na kami mga makutlo, makuha, masabtan, makinabuhi nga mga word Lord nga akong ihatag karon. Lord, salamat Lord sa timing Lord, sa tanan, sa acquaintances Lord, sa among pagkahimugso Lord, sa nga himo kaming born again Lord. Lord, salamat Lord nga imo kaming giusab Lord. Dili lang physically Lord, kundi grabe spiritual good Lord ang among nakuha Lord. Lord, salamat sa tanan, sa imong providence, sa imong pag-provide ka namo Lord, sa imong mga tanan Lord nga pag-protect ka namo Lord sa matag adlaw, sa grasya Lord, sa tanan, pasaylua kami Lord sa among mga sala. Kay kami Lord ania sa danglog nga kalibutan o anaa ang mga tentasyon sa makinabuhi. Busa pasayloa kami Lord sa mga buhat Lord nga wala makapahimuot kanimo Lord, sa pulong nga among mga buhian Lord nga dili haom sa usa ka Kristohanon Lord. Pasayloa kami sa tanan Lord. Busa Lord kining nabilin nga takna o kining nabilin nga oras sa among nagtigom kamo Lord. Amo kining ihala di kanimo Lord aron ang matag usa ka namo Lord makahatag, maka-receive Lord sa panalangin nga among pagasawan karong gabi na. Kining tanan among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Atong verse karon na sa buhat, no? Chapter 3 verse 1 to 10, no? Sa verse 1, usa niya nakaadlaw si Pedro ug si Juan miadto sa templo sa alas 3 sa hapon, ang takna sa pagampo. Sa 2, didto sa ganghaan nga ginganlag matahom, may usa ka tawo nga bakul sukad sa iyang pagkahimugso. Matag adlaw ihatod siya ngadto sa templo aron magpakalimos sa mga tawo nga manulod didto. Sa verse 3, sa pagkakita niya kang Pedro o kang Juan nga mosulod na sa templo, nagpakalimos siya kanila. Sa 4, mitutok sila kaniya og unya miingon si Pedro, tanawa kami. Busa mitutok ang bakul kanila og nagpaabot nga hatagan siya limos. Sa 6, apan miingon si Pedro, wala ako'y salapi o bulawan, apan ihatag ko kanimo ang aniya kanako. Sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon, tindog og lakaw. Sa verse 7, unya gigunitan ni Pedro ang tuong kamot sa bakul o gitabangan siya pagpatindog. Diha-diha nalig-on ang mga tiil o glutahan sa bakol. Sa verse 8, milukso siya sa iyang pagtindog o milakaw kuyog kanila sulod sa templo. Siya naglakaw nga naglukso-lukso o nagdaig sa Dios. Sa verse 9, ang mga tao nakakita kaniya nga naglakaw o nagdaig sa Dios o nailhan nila nga siya maodiay ang makikilimos nga naglingkuran didto sa ganghaan nga matahom sa templo og natingala pag-ayo silang tanan sa nahitabo kaniya. Okay? No? Atong tan-awon, kung atong basahon, no? Kung atong tagsa-tagsaon og basa, no, kada verses atong makita, no, ang istorya, no, sa usa ka bakul, no, nga diin sa iyang pagkahimugso, sa ato pa congenital, sa iyang sa napasya sa taguangkan sa iyang inahan, daan na siyang naay diferensya, no. Wana
sa matag adlaw nga muadto siya sa maong templo, ihatod siya, no? Kung mo picture out, dili gid lalim, no? Nya kanin tawhana ra ba? Sigon sa buhat 4:22, sobra nis 40 ka tuig. Sto pa taon na gini niyang pagantos gid, no? No? Atong kan ba? Pila ako edad 39. No nya siya 40 kapin. No? Kung sa atong paminsar sa atong pagtan-aw sa maong tao, grabe gi lisura. Kay di gud siya ka kon di iyang kon way kusog niya. Ug unsa nga pamaagi siya, ibaba siya or unsaon siya pagpaagi nga ihatod. Mo na, no? Mo na di na to grabe ang iyang ka pagkatao, no? Lisod gid, no? Lisod gid ang iyang gi kanang dangatan, no? Diyang kinabuhi. Mo na sa usa kay gayon, no? Kani tawhan na dugay na gini siyang diha sa templo, minaw ko mga sobra ni duha ka dekada, mga 20 years above na siguro tungod sa iyang kanang edad nga dagod taas na pod, no? Mga 40 years plus naman. Mo na usa kay gayon, no? Nga diha na nakitaan siya ni Pedro ug ni Juan, no? Nga niadto sa templo. Pero kani gayon na dili ra pud kaning tayman ni anha si Pedro ug si Juan, no? Permintin na silang ni anha kay kuyog mo to sila ni Jesus Christ, no? Posible nga nalabyan lang ni siya, no? Muna nga atong no kitantanan, no, nga aduna pay mga tao nga nalabyan, no? Wala pa nato mahikap, no? Wala pa nato maduol, no? Wala pa nato masharean, no? Sa Word of God, no? Mana paningkamuto nato matag usa, no? Kitantanan, no? Aduna tay mga area bisan asa ta, may eskwelahan, no? Matrabahoan, kanang sana parkingan, no? Bus, no? O sa ako sa ferry boat, no? Nga doon na kitay kay gayunan gid, no? Nga musangyaw gid, no? Kanang istorya, no? Atong makuan ba? Hatag mashiran, no? Ang word of God, no? Nga sa dihang aduna tay kanang ma-feel na to nga ang Holy Spirit, no? Adunay drive, adunay tukmod, no? Dili na to na kuan. Dili gina nato kanang ingon ta i-ignore or ato la pasagdan, no? Kay gani mga 2 months or last na 2 months ago lagi adunay mga bata dito sa estudyante dito sa isla nag-immersion sa sila. Mo to, storya mi sa usa ka estudyante. Grabe ang iyang kanang iyang past ba, no? Sa iyang family. Gani yang family, no, nabuwag yang ginikanan, no? Imbis tagalite sila, naabot sila diha sa isla. Grabe ang iyang kakuan kung akong paminawon, grabe gid kanang iyang history ba kay nagbuwag yang ginikanan, ya nana sila diri. Ang iyang nahog nga parents, iyarang mga iyaan, no? Nya mana sad to say naa maginang mga anak sa iyang tiya nga mukuan nila ana ba mo lahi nga kanang ipakita nga kuan o mo na akong gi-encourage sa mga bata nga nya ako nakita po tong bata nga kuan kayo open minded kay tungod sa bright sad nindot og standing sa iyang gani iya akong gipakita sa iyang grado, no? Nindot 98 96 ana akong gisira ako gi-encourage siya nga kanang mga pagtulunan na ano dili ta mawag tangas paglaom, no? Kay ikaw ako gana ikaw dong taas pa kay ikaw kogmaon kay sa imong nakabot karon kuan man siya valedictorian asa first na basta taas gid siya kuan sa ranking sa ilang school, no? Ako sa encourage nga padayon lang gid naray panahon pagampo lang gyud nga imong parents, no? Mo kanang makuan siya ba kanang sa tawagan na tungod sa imong maabot, no? Magka-unite sila ba, no? Inana, nahin mga pamaagi gyud ang Ginoo nga kanang mahitabo na mana pagtarong lang gyud in spite sa imong nagian sa imong sa imong balay nga or mga igagaw nimo. Ayo lang gyud na kuan, padayon lang gyud sa pagbuhat tumayo. Mana na hinato, no? Ginagmay nga
kuan man nasira na ko siya na mga verses akong gihatag, no, kay para lang gid pagkuan ba, pag dasig niya nga kay di ba mga batan-on, no, dali ra kayo sa mutag problema, dinagko gina nga problema kay wala na sila ginikanan gud. Oh, nagbuwag man mo na nga inana ako siyang gi kuanan gisharean, no, mo pa na sa atong konteksto karon, no, nga atong makita, no, kung atong basahon gyud diha, kung atong ma internalize, no, atong makutlo, no, nga atong lesson nga makabot karon. Number 1 is wala diha, fix your eyes to Jesus and He will provide your needs, no, gani, no, sa kung atong basahon ang verse 4, no, mingon dire, mitutok sila kaniya ug unya mingon si Pedro, no, tan-awa kami, no, gipasayas gid ni Pedro nga murag ang kani mga time god grabe puno sa Holy Spirit ni mga tawhana, no, kay sa previous nga kanang kuan ani chapter grabe ang kuan ni Peter 5 kag 3,000 diha dayon, no, na convert na nisunod nila, no, diha patoy mga tao nga nisultig laing mga pinulungan, no, mo na grabe ka puno sa Holy Spirit nga dili na to, no, dili na to dita mahingangha ba nga kaning time makaayo sila og kuan, no, makaayo sila gingon ani kay grabe man ang ilang Holy Spirit, ang Holy Spirit nga nagunit sa ilang kinabuhi, no, mo na nga pag sa verse 5, no, ingon sa tan-awa kami, no, sa verse 5 busa mitutok ang bakol kanila og nagpaabot nga hatagan siya limos, no, gani kaning bakol gud sa tawhanon gid nga kuan warag wala gyud si paglaom, no, kay congenital gikas paghimugso gud, no, warag una niya mabuhi lang ko magapanglimos lang ko, no, inana lang once lang ba nga magkakaon lang ko tulo sa kadlaw ana mo na gid iyang gitinguha, no, pero niingon si Pedro, no, apan miingon si Pedro, wala ako'y salapi o bulawan, apan ihatag ko kanimo ang aniya kanako sa ngalan ni Kristo nga Nazaretnon, tindog og lakaw, no, grabe ang Ginoo, no, kaana ta nga kani usa ka illustration, usa ka tagbo, no, nga diin ang mong bakol, no, ayang tinguha mo ra gid, no, pero ang gihatag sa Ginoo, no, mo gina ang needs nato, no, ang pinaka basic nga atong gamiton sa matag adlaw, no, labi na sa estudyante bagong klase, no, bisan sa atong kawad-on, no, bisan kay bota grabe ang inflation, ako maka experience kita nga lisod kay gani ang atong kwarta karon. O kamo bisan mga ginikanan, mag-grocery, no? Pila na lang ang gahom sa 1,000, no? Pila na lang mapalit, no? Gamay lang kayo. Wala grabe lisura. Nya ang kuan pod, ang sweldo perti pong hinaya mo taas. Wala grabe ang inflation, no? Mo na Ginoo, no, kinunay maghatag kanato, no, atong paningwaon nga sama sa usa ka bakol, no, nga maoray yang gipangita, no, ang wants, no, pero ang Ginoo naghatag natong needs. Unsa nga needs? Number 1, kaalam, no, kaalam kay grabe ka dako gyud og mahimo, no, kung aduna kay kaalam. Kung aduna kay kaalam, mabuhat o maangko nimo ang wants sa imong kinabuhi, no, gani sa usa ka negosyante, no, magunahuna, ano, san ako mga past pila ka years, no, magunahuna ako unsa pa may nindot nga i-negosyo inana ba, no, mana magampo ta nga tagantag kaalam, no, atong kanang skills or atong mga kanang kahibalo ang atong mga nakatunan, no, mao ginay dako nga mahimuslan, dako nato nga magamit, no, samot na sa mga estudyante karon, no, nga igabot sa panahon adunay tay mga professionals na, no, mao gina
mao gina nakita nako, no? Mao gina nakita no kay ang kita diri magpadayon lang gyud, no? Obedient sa Ginoo, no? Nga sa atong mga ginikana, no? Pagtahod, no? Sa atong maigsoon tanan, no? Grabe nga ang pag-umol sa usa ka Kristohanon, no? Nindot gid para nako sa akong kay ako wala man ko nakuan sa as at birth, no, or sa akong kuan, pero ako nakita karon nga ang success gid naa sa atong pagkamatinunan sa Ginoo, no? Kaning mga estudyante gid mao gid dako gid kahimuan sa umabot, no? Makita nako ang grabe nga panalangin, no? Mao gid na gipray nga kitang mga estudyante karon, no, magpadayon lang kita bisan sa mga nadunay mga kanang problema sa financial, no, bisan sa atong pag-eskwela di pud lalim, no, sa mga medical course na kuan di gid lalim nga ang pag-eskwela, bisan sa mga engineering, no, tanan mga kurso mana padayon lagi nga mag tuon, magtinudaanon, magtinarong, no, pag attentive, no, kanang walagi kuan sa pagtuon ba, perminti nga og perminti nga pagampo sa Ginoo, no, nga perminti ang guidance, no, nga bisan sa kalisod na naagid siya na adun nagi solusyon, no, mo na nga dili ta maugtangan sa paglaom pahinana. Mo na nga ang usa ka bakol, no, dili lang once ang gihatag kun dili needs, no, kani siya og na makalakaw na ni siya, di ba? Adunay daghang mga opportunity nito ana nga dili lang needs, no, kun dili once pa ang iyang makuha. Ana nga sama ka nato nga padayon lagi ta nga maki kanang magtinarong, no, sa man challenge sa tunay kinabuhi ana mo ato ging i-grab, no, dili ta mulikay sa mga problema, no, kay as Christians, no, ako lang na usapod sa ako ging nangon nga dili na dutlan ng mga problema, no, tuwa mo na like karon po ko nagakuha na di na dutlan kay naamo tay mga pagampo gud, no, aduna tay mga pagampo ba, no, kamao mo ampo, no, kamao nga mo obey, no, mo resist sa temptation, no, unsa pa may problemahon, di ba? Ana nga kitang tanan gid dili lang ta mulunga magmadaogon kita diha sa Ginoo. Og sa number 2 ato makatunan diri nga God will make a way, no, where there seems to be no way, no. Gani kung atong makitan, no, unsa may pamaagi sa tao, no? Unsa pa may pamaagi niya nga maayo ang usa ka bakol, no? No? Tinuod gina, no? Ang Ginoo magbuhat og pamaagi nga para nato, no? Wala na mahimo pero tanan posible, no? Naa sa Ginoo, no? Unya ato po mabasa diha sa Marcos 2, no, nga Marcos chapter 2 verse 2 to 9a nagingon diri, no, busa nanugok ang daghang kaayong mga tao nga tungod niini naghuot sila bisan gani diha duol sa pultahan. Samtang si Jesus nagwali sa maayong balita ngadto kanila, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan sa 4 ka tawo. Sa verse 4, tungod sa kadaghan sa mga tao, wala sila makaduol kang Hesus, busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop. Sa tungod gayud ni Hesus og ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Sa 5, nakita ni Hesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa miingon siya sa paralitiko, anak, gipasaylo na ang imong mga sala. Sa 6, may pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto nga miingon sa ilang kaugalingon, nganong nangahas man siya sa pagpasipala sa Dios, walay tawo nga
sala gawas sa Dios lamang. No, atong makita diri grabe amot ug nay pagtuo nga ingon ani bitaw sa ang atong tan-aw no. Grabe ang faith sa upat ka tawo, no? Nga nagyayong sa usa ka politiko. Kung buot subayon, mas dako gid lang pagtuo, no? Kay dili lalim nga, no? Kung nag-describe dire nga gikan pa sa atop, no? Ilang gitunton ang moong politiko aron lang makaabot sa atubangan ni Jesus Christ. Kay kaning higayuna gud sa previous ani nagsigi nagsugod og mga milagro, dili lang politiko, dili lang bakol, nagiamang, nagisudlan og laing spirito. Mo nang ang mga tawo anin tayma nidugok ni kuyog ni Jesus Christ tinang bagaas tawo. Mo nang gi-describe niya diri nga bisan sa pultahan di na sila kasod. Kay crowded naman. Mo nang gipaagi nila diri sa atop nga bahin. No? Mo nang makita na to grabe ang faith no sa upat ka tawo nga diin ilang gitabangan no ilang tagaan og kanang gayon or importansya ang mga tawo nga aron mahil ni Jesus no mao pud kita no nga din sa atong mga nagian no sa mga Bible study nga atong nagian no dili lalim nga moadto kag usa ka balay no aron lang pag-share no grabe atong pagtuo no grabe atong pagsalig sa Ginoo no nga maatong makabot no mapaduol ang word of God nila no bisan pa man sa lapok no napahigayon nga dunay mga iro or unsa nga mga sitwasyon no nga diin anaagid na atong pag share sa Ginoo no anaagid nga aduna tay katakos no nga mo adto nang dapita no gani sa atong mga kaliwat no sa ako personally sa akong mga igsuon no sa akong mga relatives no nga dili lang kita mawad-an no dili lang kita mawad-an kusog dili lang kita ma-discourage no mga kanila sa ilang appointed time nga wala pa naabot no kundi padayon lang kita nga kanang pagpakita ba no nga kita gilahi na gyud no kita aduna tay Kristo nga gigunita no nga kung sa dihang mo sagol ta nila or magigsandurot ta nila no makita gid nila ba nga kuha na gid ligdong na gid no dili na gid pareha sa una no mo na nga usa sa pareha aning upat ka tawo no nga grabe ilang kuan ba ilang pagtuo nga bisan sa lisod nga higayon bisan lisod nga pamaagi nga diin nila mapaduol lang usa ka politiko no diha ni Jesus Christ pero ilaging gibuhat no mo nang niingon si Jesus Christ diri nga kadako sa pagtuo no aning mga tawhana nga ilang paduol no ilang hatag o ilang tagag higayon no nga maayo ang usa ka politiko ug ingon man nga naapod sa John 5 no sa John 5 verse 2 to 9a no kung atong basahon diri dito sa Jerusalem duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero may linaw nga gitawag nga Bitsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 ka pasilunganan. Sa verse 3, diin may daghang mga masakiton nga naghigda, no? Mga buta, mga bakol, mga paralitiko, ug didtoy tawo nga nasakit sulod na sa 38 ka tuig. No? Taod pa rin nasakit. Kay 38 naman. Nakakita siya ni Jesus nga naghigda didto. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto og nasayra ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutana niya ang tawo. Gusto ka bang mamaayo? Ang masakiton mitubag. Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw
kon ang tubig makutaw na og samtang manlimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga makauna kanako didto. Si Jesus miingon kaniya, tindog dada ang imong higdaan og lakaw og diha naayo siya og gidala niya ang iyang higdaanan og milakaw. Wani no ang usa ka example nato diri sa John 5 no nga ang usa ka tao no nga grabe ka masakiton gani sa iyang pagkamasakiton dili na siya kabarog no, dili na siya ka kuan sa iyang kaugalingon no nya sa higayon no manay nga nagitag sa tagsa nga appointed time no kita matag-usa ka nato aduna gi time no naagid ang gahom sa Ginoo nga mag panglihok no may giingon nga God in His perfect time ba nga bisan imong tan-aw wanay paglaom no, bisan imong tan-aw imong sakit no, tan-aw nimo lisod na ayohon no, pero mana ang Ginoo padayon ta no nga mag-obey kaniya adunay kaayuhan no. Gani sa atong mga illustration no, 40 years 38 years no napay lisod kaayo nga sitwasyon pero naa kanunay ang lihok sa Ginoo no, padayon lang kita no, naagid ang iyang perfect time na to nga dili pa man karon no, dili na may ma-delayed no, bisan sa ako kaugalingon no na-delayed ko sa akong pag-exam pero naabot no, bisan madilid pa ang akong paglarga, okay ra gyapon Lord. Wako kay baw. No, wako kay baw kay di mata although natay kaugalingon nga panglantaw nga mao ni buwana, no? Pero wa kita kay baw sa pamaagi sa Ginoo. Mo bitaw akong nakuha ni nga in His perfect time Lord. Okay ra ko, no? Mo na nga kitang tanan aduna tigi pang-abot, no? Bisan sa atong pag-eskwela. Pila ron 4 years no college o ako kagibaw sa 4 years na pagka 12 years kanina niyo karon kito 12 no taas pero padayon lang kita no adto magkasugat man tag mga ingon ta mga lawom-lawom nga mga dalan no mga lapok nga gianan no pero padayon lang kita no walay mulunga nato mapun-an pa kita kining atong panagtigom maduna pay mga tawo gid. No, padayon lang kita nga matinud-anon sa Ginoo nga naara gyud ang perfect time no. Bisan sa tanan do natay sakit ato nangyapo sa Ginoo. Atong panglawas no, atong mga pangandoy no, atong tanan nga unsa man atong gi-desire sa atong kasing-kasing no. Desire sa atong inyong mga apo, inyong mga anak no. Padayon lang ta. Padayon lang kita nga atong isangat sa Ginoo. No kay naara gyud no naara gyud kanunay ra gyud naa siya kanunay lang gyud nga mana magampo matinud-anon lang kita sa Ginoo nga anara gyud siya sa tanan nato mga circumstances sa kinabuhi sa mga bata mga months or 1 year old o pataas no padayon lang kita nga mo galagad sa Ginoo kay naa gyud ang God perfect time. Magduko ta o magampo ta.